na. Sa imong anak, pila may imong anak, sala. Magatong anak ni mong laki. Pagkaon siya kahantod sa habang may buhay. Alam niyo kasi sa madunggan mo mga tingog sa mga langgam, mga kukok, mga likaraw, napadjilan sidang, magsigig saba, at wabay laing mga dandan eh. Pangutanan na, basig maabot mi ganing hagna na eh. Hi guys! Good morning! April 30 na karon og birthday karon sang igsuon nga si Gabriel. Ja, si Manang kay sige magsamo kay mukaon lagi kuno kubaw. Ja mo to nga. Amo na namang ubanan na jag problema karon kay wa mi masakdan kay white driver sige palipad sa tabanog. Mo nang magbaklay dun siguro mi karon og di mi kakita dari pasahiruan nga habal-habal. Magbaklay gid mi ron. Ja sagdira man kay kini laging pinangga man lagi ning amang Manang para makakaon lang magad si kubaw amo lamang nga ubanan. Kay wa mapilingaw dito sa bahay di na. Ga bubistida mi na. Ga bubistida mi kay kini lagi ngarong mailhan gid nga budget ta. Kay sige lamang kung kaan lagi tumboy magkasunis. Oh, ginula-dula ra bagad amang bakla dyan. Nga tulo siguro ka kilometro ba nang? Sobra pagtuko wag tengara. Dagkarangi sama na. Oo, matos karangi. Marag tulo gid ni kapin, ko sayang laman ning hang foundation dani mo lanay ra ni. Bong halagi pang paghandaan ron di pud mailhan nga ma-birthday ra deba pagwapa pud. Nas man ang dakagbag. Alam na, kay ba manggajid mo og nay mga inganing mga kahipo unsa magdudagbag mao na manggajid na. Takom lagi ning bagong gidalang. Luag-luag pa na pero unsa lagi bugdo na anja ni uli. Palagi mo lagi. burot lagi na anja. Na pagkasi po na silupin sa bagtir kay tidlag pansit. Na pa na mga silupin, di mo nang ipahuling, di ba na mga silupin? May pansit, tidlag pansit, tidlag ano ba dinuguan? Mas sumangil pa na jagmas ko na jang gisud. Nga naman na si Japi amo ram pun gisabot lagi kay aron lagi di buntas. Pinanggaman lagi. Alag magbakla 3 kilometro basta kay maka kaon kun jag kubaw. Na ano ba rin nga ni man ni si Ja? Lajo pa mo pre hapiton si Rosalie kay. Sampitang na to na jag madeu-deu na Miss Ila. Nasang tawgon tawga tiri. Ano ba? Rosalie! Kahit buno di maminaw. Ano man? Paano? Pagkasalapin, sila kubaw. Bastos, ikus gun po di mong madenggas lain. Ato ra ng sekreto. Gudid kay. Batason. Mayor Rosalie. Diana. Dagang gingon ni mong silupin, nagdakang. Sagdi naman kay bagag bitagwan, law mo bursa. Kay ba de kamang nagag silupin kay patig sa nina binursahan man. Dobleg sudlanan. Upat bursas karsones napas ijang sa nina duha. Dati kay kada ipasuot puro ba ni hinatag. Agpansit sa lesa man ibutang res kunot. Response na asa. Namday sudlan wise. Very good. Nang baklay sa mi kay sagabtan mi gwan, radyo para bagong barkado tulo pa ka kilometros. Sus Ginoo. Mo bitong kay smagol ra ko na. Smagol ra ko kaya gahang sapatos nga rubber shoes puti man dya kay mura magbuuan mura nandiya ko na nagatamak-tamak sa pita mo ana ra man kumag puti kay pangtan ko manglaba lagi. Kapoy magkuskus magpaksi na tatang kamot. Lajo buka magibaklay. Lagi katasan na kayor. Das mayor dari pahipi-hipi mi dari daplin kay murag nakatimaho na mig sinugba. Huwat-huwat ra mi dari agdahon. Manang! Terus Manang gauna-una gajas kusina wajid pagansit ng sedlun. Paadun ta. Na lagi na. Ara jeng kawais kadyo kay sumang tabang-tabang. Sumangil tabang-tabang kay ano makakaon ya. Sakto, nasakpas kusina ning unag sud. Paadun mo ko. Paadun sumangil. Hanibay handa ninyo dani, ma'am. Uy, gwapong diri ang pagkaon dia. Pila na ira di along kuin? 33. 33 na jarangil aron. Tanawa lagi wa pa gani kakaon sige oo laman din mga bajihan ni. Oo na tagbay. Lami ka dari sa among probinsya kay bisag krisis na ka pwede kang pagkaon. Pwede siya sa pagkaon. Dapat pata. Hani man. Subos pun sa ila gadin mo kadyo mga sungkapan gadin mo kadyo pagani pangagji ina pangagji sa mo kanang tagbay may mga oo lam gadin mo mari jig hindi na tanos manangara gadin ka gadin makawat ar gadin kay lapto no na lang kuryon ang tagbay man nagpudas bay mo ay dalangin kay arong grasyan permisa kahit asan nga na bari gamay re pagkaon nag importante
Nagmalipadon. Uy, manang sumay lang dis manang ganig pakuan-kuan ko ni kuri kay undi ka bantay tagi sa ipanood manas bursa. Hamag mo bag na. Ha? Wa pa gani agdahan ang hunaw na. Karon. Ani bang dugay man pud mga agda, kitas na. Di ako janjan din apas mo des janjan. Huy, apas ginagdad ra kuno kang manang obring house. Let's put ourselves in the presence of the Lord. Ginoo, salamat karong adlaw nga nagsaulog ang mga igsuon nga si Gabriel Borato sa ijang 33 ka tuig nga edad. Unta Ginoo, grasyahan pa nimo si Jaog. Daghan pang katuigan sa ijang kinabuhi, kauban na gid ang mga pamilya. Maadjong panglawas kanunay sa ijang tipo pamilya. Salamat Ginoo sa grasya nga among sawhan karong adlaw. Unta Ginoo, mag-uban ka sa among kinabuhi ang tudsangtod. Atong kantahan agatong celebrant og happy birthday. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kanta mo! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Siga. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Oh, tadi pa mo blows kanila mag-wishes imo pagalingon sa imong mga pangandoy pag-abot sa Ginoo. Dapat joki. Ay chicken ka. Yay! Happy birthday. It's time to attack. What panghunaw sa pud mo? Garabing busugan jud, halos din ako makabarog. Arang busugan na dyan karon kay arang napod may dessert, maglamaw may kay binukid style man ning amo ah. Sapa. Pura man nagi pangbuadzat. Pangbuadzat man ning mga tawanan ni. Pangbuadzat. Sagsani man may pangsuda ng tijan. Ano man yung lamaw ko niya lansa naman eh. Diri. Guys, kanang mga dure kog pasaylo sa mga aning angay ni Terry kay danay jang banhanon dia. Si Eddie Boy, grabe. Nasa to na makagigipangita nga tao, lahi sa bayan. Di ba na makakagipangita nimo nga imong anak, halak ha? Singan? Na magod na dato. Nasa lagingan kateng Wilde, gumupas pabilyon. mo nga si imong anak ha. Isa may imong message sa imong anak. Di na. Wa ko kuwang ang atop dato dai. Oh, Wilde, kita ko nung atop, kuwang ko no, Ginoo ko. Ha ba nimo gidag atop? Ano bang nakuwangan man? Kuwanan ka. Ama dai atop gidang Wilde. Ambo, tuwa siguro sa Marikina. Sidas Marikina? Wilde, ano to Wilde? Ha, di ba panis Wilde agatop lagi kuno kay kuwang agatop? Gidaman nimo gyud. Nganong gidaman mo sa Marikina agatop? Ini gwapo do kerja dai. Gwapa siguro ni anak no. At si Terry mo na pimag. At si Terry anda mo kun postiri mo ina. Sa imong anak, pila may imong anak, sala. Matatong anak nimong laki. Pagkaon sa kahantod sa habang may buhay. Di ka po jo, di nyo buhol ka. Ato ka Manila po jo. At to na kun Teres Manila ipo jo. Asa man mo na bay. Comment tong mga niangay ni Terry. Kalupig mo dani sa janggugma kunong walang hanggan. At to kun Terry ipo sa Manila, asa mo diha? Di ipo jo daris bukid. Ikaw, baka? At so kay panghanap buhay namon. Sa kaya kang magwang lagi kaya pa ihawon man sa baka kuno og mga sawang Terry. Oo, musugot. Bahala po. Nasa saan man na?
Sa may imong Sa may mga ikadalit na na og magkasal na kuno way wag kasi nabot Di jud. manikasi ka sa pod me dahil. Mani kay sikay. Hani may imong kuan sa may plano baboy Si baka Inday, tanim. wali. Si Inday Wilde kay magminja kuno siya ikaw kuno magandam og unsa pa diha nga ikadalit kuno sa kasal kay adyo walang hanggan medyo kuno jang pag-ibig din kadarhi na masige lang kantag walang hanggan. Ang sasabi ko lang hanggan. Wala hanggan. Di araw po makita isang bata ni Piri, patanaw din. Dilitir. Mukuhan ba? Dilitir kay kaslin mo na hurog ako sa tunga. May tawgan mo to nas mayor dong tir. Inday hindi. Tarawa, nag-couple shirt pa dyan sila. Couple shirt. Couple shirt? Sorry na naman sa kados mga quality rin na mga admirer. Kaya sang di araman di dari kit is karang isiti. Akisang. Lam. Asa ni mo stiri na dun? Asa nimo dadto spire? Manila. Istorya stiri. Kung sa imong ikuha ni sa. Explain ni tira gyud sa Di siguro kusog ko ni mo dahil no? Way siguro. Tarong mo ni mo explicar. Way siguro mo sugot na. Kami dyan na good na. May kumot mo ingon. Bitaw. Day. Masalaman mo ingon ka. Day. Dito ba? Tubag tiri, tubag. Ako day. Bisag ingan ang pagkatao day. Day. Ipagtapat na sa maigsuon day. Ingan na ang pagkatao. Kung na ag-ahang inam-inam kay gumikad kay nakahibaw na ko sa imong kinabuhi day. Kasalaan na bang mahalin ka ng lubusan? Di bitaw. Magakuan bitaw. Sundag ba ka dyan? Adyo, di kaya anak ko ay namo. Ano lagi mong ikadalit? Ha? Wa pa lamig kasal og way Sa may litso. Sa may izong handas dong kasalog way kuan. Mao. Una. Og buwan. Mag-explicar tareng kay basig mo sugot na. Ipaglaban ko hanga sa dulo ng mundo. At sus Ginoo. Adyo, tawa. Day, higugmaan ko ni mo, day. Ipadaka na dito Manila, day. Murag papilit May padara. tino. May tino na. Ipakita ra. Ipadara ni mo tugpo mo sa banaw. Bitaw. Sakay. Manisalan ni mo ni mo. Masahe gito. Ani pa rin mo luwag mo. Arang. Puro man naman sabaw. Go! Lamaw! Hi guys! Alas 4 na sa hapon. Nag-decide namin nga manguli namin. Jadi namin mag-agi og krasada. Arhi namin agi sa sagpan. Jawa gazid mi na ni kalibutag. Asa ni kalagbas. Amo rang imagine. Wala, sa gado na ni lagbas. Ikaw pasalig ha. Basta inigagi na tos dam. Na may dam dato ka na bitong lake. Inigagi na mo dato. Dato ratama naghang knowledge. Sana oy. Inigabot dato. Anak ko kay bawgasan na lagbas. Nay. Diya pa miss dam, nay. Baw, lagi wala katulog hani, musubay ra mo kunugdan. Nagmela ang ganap mo. Kana nay pangutanas ta tayo nay og nabay laing kalagbasan dan eh. Mo lagi ni kinaingan mo san bird ang naklet. Nas Diya pa miss kuan lagi, padung pa sa kabumpat. Diya ni kuan na mo dari. Habay laing danan ni pangutanas ako nun eh, kay basi abot mo kami danis hagna. Grabe pagkagna. Si Pautan ako nos manong Roy nay. Sinabi. Gikan sa kabumpat asa mi dani kaagi kay di ana mi darin ja. Mulagbas. Asa kami kalagbas dani. Wa bay laing mga dandan ni. Pautanan nay basig maabot mi gani hagna nay. Lupay mo okay, sa pasa katulad po sa kaling, ipopos kalingganay. Aw, anja. Nigabot ta tus kalingganay. Anto mo sila. Kapalami kong kiri, ano kay kasot? Ato mi bolagbas. Ato na sporty. Aw, anja ada to na mi moagi pud okay okay ran juga butas kalingganay. Magagi. Sag-asot eh. Puti, babaw. Anja kan ako nang mulagbas kunos gym, asa naman na? Tapos ra na. Ari, mas pasil. Ugarimis ko ano, ugarimis ka na nay Kaangaw. Kaangaw City, asa mi miagi? Pwede pa gana. Asa naman mi kaagi? Dari mo, kapot sa kabaskar, kaluklok ko na po. Nahala, mangitangita ra man kami dari, di man kami ingog moabot og hagna. Kuno hayg masadip mi. Nawara ko ko, ilahang sa kuwaso.
Hala sige, kay mangita sa amig bunaw. Kay injag magkinaunsa, nami bunaw bitbiton. Bau, karon palagi mi dari ma. Tamak daning dapito. Lapas mo na nila amura. Basta kay mag subay-subay laman mi dari. Dan, di magkaingag mawa, bisag asa man kani, lapot man kagihapon diha. Ang problema lagi, injag mo subay mig lapot lain ay magkalaputan, maabot na mig laing lugar tan lagi iro. Una ra sila. Sige na nay, kay mangita pa mi dari pamaagi. Ugasa mi dani kalusot. Hadlok man hinung ko kubaan, mahinung ko dani. Kuilawan man hinung ko basig asa na tara ni kalusot. Hala, sige na yung Sa guys, kay pakiton mo na. Ay, sa kay ito silang pakiton sa kuan. Lake, dari na. Pwede ro dari manguan. Hoy, Rosali, sudot adlaw, Rosali, mga managa tadaan eh. Nabi to ni dagang sud. Ang patanawon mo na. Na. Aron ka nice no na. Lami ka to dari oh. Hala na lagi mo to na kasud. Borja. Na, aron ka lami ka jug lake na. O kanang di tinghuwa daghan nagtubig, ja kanang tinghuwa mo ra ning us-us ang tubig. Alila. Law man na si Lawi na flor. Debre langoy. Daghang kabaw naglangoy. Hala, niubo na flor. Ninubo lagi. Guys, aragat sing kabiyuda ari labi nagnaakay ka man bitong partner jan himo magmuni-muni ja magunot-unot mo na nas daplin ja magdudapon mo og kananay taga. Taga-taga pud mo dana di aragat sing kami murabol gid jung dito garhi mo magunot-unot. Huy, ginuko aragat sing kabiyuda ari. Na, dugay gid bidani makauli ron ka nagsige pa dig pusing-pusing ara man gid kalami dari mo kuha picture na. Pwede gid dari mag-prenup. Na ara jeng lami asali na. Nara dyan kabiyo ka adyo sus kinuko. Hani na ba oras basig ka gabian tanan ni. Ug na ko mo uyab dari gid mi mag-date. Ho ara dyan kagwapo da ari oh sus ginuko hadyo mong imbitaron nga mo ari da ari oh. Ara dyan kagwapo jud da ari. Nalami ka dyan na pa dyan hapit na mo kuan nagadlaw mo saup. Jadi apa mi da ari kay kini laging malingat tadaning lami kadyo nga biyo sa kalikasan. Hani ba bisayag kalikasan. Hay bisay kalikasan tira. Bisi mayor hani bisay kalikasan. Ha. Wa jadi kay baw-baw hanin na basta kay mao na to. Aron kag gwapo. English man na krudub. Aron kag gwapo ka kaso na murag ang na lami dari magtukod og pajag ba. Nanja kana na dari maminjon dari mo magunot-unot. Aron ka sweet ka lami ka sa madenggan mo mga tingog sa mga langgam, mga kokok. Mga tikaraw na pajilan sejang magsigig saba. Aron ka lami ka dus pamati. Ingani. Sus, marusip. Hoy tana kagabian na gid tanani. Magpa. Damos inyong gibati nga gilamian mos view. Maginahin na taglakaw kay wa na ba jud ko katulog sa kudani mo. Agi. Hala ba tikaraw? Tikaraw. Tikaraw ba kanang nailanggam? Kanalan sejang nan. Saba mo. Bata aw may Di binuangan man taninju abi pukog tikaraw na. naging kibo flor nga. Daghan mag-uisda daana na radyo ka gwapo. Magsige lamang ko dari ko istorya karon makakita mo view bitaw. Ka nice ka adyo oy. Kisabay di ganahan ingani mo makitaan. Awa, sakto ra gagang desisyon nga arhimi mo agis kasagpanan. Ila ning kaw sa moto. Lubog Natara man napad si tanawa ra gud ninyo. Napad sila gihimo diha nga murag kuan-kuan ha. Gwapo ka do ilang labanan kuno na. Gwapo ka sige. Angay gud ko ngani oh. Angay gud ko na dang magbasa-basa dang. Hoy, guys, mo angay gud ko na magbasa-basa na. Mag-uikid-ikid. Sa kadi na mangit nga do bisangan mangit dari. Kang dira man kabaw. Mag-picture sa kuno sila ara jud kagwapo. Dadi gud ko maka una ra kalami gud view jud. Maka angay gud kag mori kana. Asa tumagi wato. Wah. Kulbaan gud ko dani gasa tani kalagpas abot magkatara ni sagna dani kay tanga. Kini laging tuturon lagi gasa kaagi. Na ay saktong agi ana na jud mo agis ka sagbutan. Ini lagi ako bitaw kay murag di na mo ko ganahan mo agi karsada. Ganahan naman ko kasi magsuot sa kalibunan. Siya, basig na ibog na ilan eh. Ini tipo, basig na tipo, mamuwak ka. pasyon. Pasyon. Uy, pasyon na Ha? sino. Tubog. Sino kunot. Huday. Wa na lagi may katulog hasa namin na ni katulog. Dari lagi, lujo lagi sa atong na idam. Nga naman. Katubog ka mong patasa man ni padong, day. Merkado na ni. Aja asa mang may adjust leha mo. Bawhaan na ni dapitan ni. Adjust aday kay mo tana sa mi dali gana. Day asa may mo agi day para mo makalusot mi dito gym day.
Ay, diretso ra mo na. Asa ba yung diretso? Diretso ra mo siga. Bakang cross din gagi. Di kananay. Wa palagi mi katuodog di palagi mis kasagbutan. Makalusot ko na sila sa gas. Asa mi moagi day? Darhe og dare. Diretso ra mo te. Wa to. Ha? Wa pa mi kaabot sa gym day di palagi mis kasagbutan. Ha ni dapit wa mi. Ha? Asa man mi moagi? Asa mo dito mi dare. Abi migdan ha. Too. Sige. Kinuha ko dana day. O dana nagsubay pa mi wa pa mi kaabot wa pa mi kita kersada day. Abot man kami dani sagna. Wa pa mi kaabot sa kaangaw di pa mi karangi dapit. Ja, naglibot-libot ra lagi mi daris kasagbutan ngawa na lagi mi dari jawa mi. Wa may kapangutan-an. Kuda na mis kasugpanan kay kini lagi sa pamamao katuod kuno sa gianan. Dis ana taga-agi-agi din tanawa. Kay og na pa nay sud ng suba wa na di na mi kauli kay ma. Lumus na mi dani maju gani kay. Wa nay ko ana maju na kay kasugman mo iki daga ko dani. Sangit man kaniyang sadya. Linga. Saring adto saring. Ti lagi madag ikid kay un tadana. Ato agi mo. Kila. Hawa lagi? Ato mo. Tidak, masuk sa kutin niyo. Hindi ako sa timaan sa kulor. Gabo. Nawa ko pa sa pangalan mga lolo ko nani. Ah, juga ni kay wait food. Great. Jaga susada ra bagajud. Hi. Huy, ginoo ko hanap ni lapita. Asa o ta tiya. Dito tampo. Oh, sana ba ni Kangaw Village ni? Sapi-sapi. Hanap man tong karsada. Uy, Kabalag ato aray ko. Tatas. Karang mo lagbas sa ilas gym. Tanawa ra ka mo giagyan. Mga kabaskanan dyan ay gahang maringa. Sunduon ko sakdanan dyan kami sundog sakdanan lang di tengas kabasakan. Uy, tora. Parang bahay nga green. Ilas puan. Bahay nila Irene Bironggoy ah. Di man good Irene ijangan dana. Ibitaw ko. Di man good Irene ijangan. Ilas din. Kapita? Dinay. Kana bang maguwang ni Jinaida? Singa dana niya? Kana ba ilang panganay puti ang gwapa? Koila lang. Sa gilibak, hala gilibak. Koila. Basta ilang bahay na. Angaw, hapit lang. Uy, dana Miss Kaangaw Village. Ginoo ko. Grabe ginuputan. Gikan Miss Karangi City. Diya kay, ikaw lagi may dito Miss Kaningag City. Ni agi pa Miss Kaningag City. Diya. Apo ta sa pote. Ginoo ko. Yan na Miss Ka Angaw. Si Miss Kaangaw Village, kakita nagatsukos bay nilas nung sani. Bironggoy, di nagatsukos. Kaya nakatuod ako dani. Marusip.